Perteng pagmahay sa mga nadakpan dihang nakuha sa ilang posesyon ang mga ebidensya atol sa drug bypass operation sa kapulisan sa Digos City kuyog ang ubang personahe sa PDEA ug ubang unit sa PNP sa Davao del Sur bandang alas 11 kagabi Mayo 7. Subay sa report sa Digos City PNP, usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu ang napalit sa pusher buyer nga pulis. Laing tulo pa ka mga sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang nakuha sa posesyon sa mga suspects nga mobalor tanan sa 420,200 pesos subay sa street market value. Nakakuha pa gyud ang mga pulis og duha ka mga sachets nga adunay residue sa illegal nga droga. Apil sa nasignit ang assorted shabu paraphernalia. Giila sa mga pulis ang mga suspect na sila Roel Crespino Alberca, 40 anyos, og Rodessa Sevilla Sorposa, 40 anyos, nga mag-live-in partner og residente sa Purok Bayanihan, Estrada First, Barangay Zone 2, Digos City kung asa gipahigayon ang bypass operation. Nasubay sa investigasyon sa PNP sa Digos nga ang suspect nga si Alberca ang nadakpan na sa ikatulong higayon tungod gihapon sa illegal nga droga apan wala gihapon matagam.